Happy kay ko ngay kay puti mong din siyang uyab. Wala din na. Mo gani tungod mo galigre pa. Panapres ako no. Bibinaon sa. Kay batasan dong. Tama mo may batasan. Ano sus daplin darao. Ano nagpatunga am jud mo nga Dapat na namo in taon din na. Oy, unsay katunga? sus kamo pay gana masuko masig ali-ali Ay, dan. dapat gana masoko nga imo man gidas magan nya. Dapat na kayo me. Ngano man din na puti nga maya? Nagdali ko nagpatunga mo. Pero ang daplin diri mo Nagdali parte pa ka. nimo pagka mga dagko Dagko. Nakali pa mo dan. Unsay daso kami? Tanawa ko na natong Kasi asaras dagwan mo mingog dagko Unsa ro boy sa amin sa inyo ha? Unsa tanawan ninyo mga bilbil o pag. Agol ginoo ko ni mo. Ano na mo ang kinabuhi dong ha ay pasikongkon kay wala pa gid lang hinabot nimo. Ikaw sunod. Bilbil, Mo asa ka mo bilbil? batasan di ka kamao. Ako na nagdasan. Pag suri mo na ako kay nagali-ali mo. Kaya sa imo magsuri. nimo. Sus kamo. Sus di pa mo. Wapo ka magsuri me. Di pa lang mga babae ay kay inyong balik-balian og Wala pa lapo na na inyo. bilbil. Bilbil ninyo ay Laplapong bilbil. Mahal Wala na ba kay kayo? kwentang ilong nimo. mahal na ba kayo ng baboy ron? Kung ilong lami. Wala na pinta. Lami nga natalsik. Kung kumo dong kay Kanilang basin kayo yan. ang taloy-toy kayong ilong. Itoy ko mo day. Ayaw yun pakita. Tama day. Ayaw yun pakita na yung naong dong. Bakit ano naong nimo dong? Ay. Pupog ko na mo. Sus ninyo, di pala mo babae ay na. Agay! Ay pakita ha. Bakit ano naong nimo? Kupulong ko na. Napay ilong mo malihon ko na. Mahay blood ka sis. Lolo, wapo ka. Ay na lang sis. Mahay blood ka. Magitan ko na ginab. Abang na wala ang ilong balihon ko na. Nabuwa na ka sis mangulis. Patay nun. Harap. Ya isa ni apot tayo mong uyab. Wala pa pa. Oh, sus ka na lagi mga lalaki nga di tarong. Ilagi na mo tuman sa yung sabot. Ay, di pa. Muari lagi to siya pa. Layo man gud ilaha pa. Isa man si Papa. Uy, excited gani kayo to siya makailan ninyo pa niyo. Di ni muari. Sus. Paduna to pa. Yun siya paduna siya. Excited kito pa siya. Huwat-huwat lang pa ha. Pabutan Andre ha kay ako'y kabuho Andre ha. Asa ka pa? Ako'y lakton dari na Ano ko'y. pa? Ano sa dili pa? Eh, kay, ganahan ka siya makaila sa akong mga pamilya pa ba? Ano sa si Papa? Pabutan lang gud diha kay. Dili lang ko paabot lang dire. Kay balik ako. Sige, Pabuta ha. Sige, sige pa. Asa naman siya? Eh, kaya man naabot ani niyo eh. Papa eh. Asa man si Papa eh. Maglako-lako. Manang kabalo mo ari akong uyab. Lab. Love! Kuyawan ko ni mo labay. Kadugay ba ni mo naabot? Kabaw jud ang nagjogging ra ta wala patay ka ng brom. Ya layo-layo sa ninyo ha tanawa. Ikapila ning bunto diri mura mag ika-13 ning bunto diri ni saka na ko jogging ra nako. Hinaula ba? Swerte kay Kalab. Kaya ikaw ang pinaka kinaunhan o glass gipaila-ila nang ko ni Mama. Mabag Papa. Ay mo swerte jud kay ko no. Pero kasulog to na si Mama manggod kay wala din na nasa kuan nasa Japan. Si Papa kay lakaw sad ang batang Papa eh. Aw mo to lang nako mo Pero balik ako, ra to. mga- Muli ra man to kay minimum ning balay. Pero ako mga isuon sa lab kay. Ay palayla sad ko. Oh, pailayla sa tikalab. Sige. Nya. Kanang kuan sa laba kanang sa Sige kong pag magunit sa imuha. alang gaya ni kay ko kahion diri lang ko manghihi kay wala ko nanghihi dito kay malangan pa ko. Ha? Mangi ka. Manghihi ko diri. Ay lang tan-aw na sa makakita ra biya mo Ay, haram ya ay, ko ni. lag na may CR dito Oh, sa gani, Rio. gani diri. Dadi lang ko mag-CR oy. Ay ako das makilid-kilid o luyo. Oh, Kasi sige. na sa mag-CR katang. May sige, love. babae ta. Ay na si kasuko dia sis. Ay, Sa ka mo. Di na gani. Ay sa. Si. Nya. Mana nagluto na ka? O wala ba ti ay kanang Lagot kay medyo sa oy. na kay pa Ay wasa nang pala lagi sa. Lagot kay medyo maghuwang oy. Ay yo sa lagi nang luto. Gigutom naman ko sis. Ah, kay baba ka. Puti na mong laguta atong lalaki amo. Damagan may giilan pa may tambok, giilan pa may bilbilan. Bakita lang tong lakihan lagi sa. anang laki ate. Mura ra ba gwapo sa mi lagi balihon ng ilong sa. Sige tugnaw ay na lang pagikuan niya. Imuhang dugo, makita mo sa uyab te kay di mo magbahay ganahan kay niya kay botan kog giha niya. Basta nasa nan sis te. na arba tay bisita. Ay asaran mo Ya, yan day. nanday kan on, nanday kan on. Wala pa. Sad. May pagkaon ni bana ron. Magluto na ko palit tag panty. Palit tay kanday. Bala mo di ay di kumpalit anang paroy. Ikaw. Nanak mo hati lang. Gid no ko di bahala ganon. Si Gita papalit na. Tula sa inyo luyo eh. Palitan na. Ate. Kuan na niya. Pagtalo lang. Laila. Mali mo yab. Grabe kugo na yung Okay, luyo. never be. Kugo na yung luyo. Pati mo. Saan ni sila lang? Kinsa? Karon. Ayaw sa sis.
Sunak. Be karon ko na be, abisa among bilbil ko na be, dali. Abisa na yan, karon na yan. Paniingon ko daw nga dili na gid pwede nga magkita pang atong dagway, dong. Ay, sa tesi. Oh, Ano mga galing niya? O di ba niingon maka batik kay naong tunakiha? Oo na day. Ilo ka na balihonan pa Ayun na. ka, gwapo mo unya, batiyag na ana. Napay ilungan na ay murag Ate, tumaga ko paruwag na be. Dili, butan ni siya. Butan lagi, butan lagi na. butan na. Ay, butan lagi. Tingnan mi niya. Sorry kay Wao nang among bilbil. Anaan pa mi niyag sumbag. Nya maayo na. Laki man ang dako, manumbag din nagbabae. Waay ko na Wa ang kay bilbil. future na di sa. Ay! Yan sa man mo dili man ta ma-joke. Bawi ka. Asa man Wala man. Oy. Sa bilbil di. Ang ate. Di mo ma-joke ba? Katong mga gistorya na ko gud. Opposite ra to siya. Ang tinuod na to, wala may bilbil o mga Ikaw di sa ijog totoo na. mga Coca-Cola body kayo, mga 8 ounce kayo. Katawang ko hay kayo. Ang patay. Kuan ay kana. Ayo, ti kana. Oh, grabe ate. Katong hay kisan ko. Murag ang hawak ni ate naramay mga 15. Ako ko. Balihon na taning ilong kisa disa. Gabi si ate. Ilong. Hiniusan mo ate kay nasa jeans ang hawak. Sanggot. Akong sanggot. Dali, dali. Asa sangkot ka? Katong hay. Tete. Hopte na yung uya. Hopte na, hopte. Hopte na. Pasayluan na lang net. Dili na imo pasalon. So kay tawag kay ate. Oh, dali kasi na. Dali, dali. Te. Ay, te. Ay, ayo. Ayo, indot. Deka mo lakaw diri ka mo. Wala ka nang imong ulo. Bukon na ako. Oh my god.